guys. Padung ko ani sa barangay hall guys kay mamakuna mi. O di ako agi sa baybay kay nagsindan ko og kanang sungko og kinsay bakunahan nga mga bata guys. Mo nang diari ko sa baybay agi. Init na guys. Pero sige lang kay aron ang akong paglakaw dunay tunong pagsungko sa mga bata nga kinsa tong angay bakunahan kay di man tanan. Manghinaut ko guys nga mosunod mo gihapon sa ako mga video pagsuporta o kini akong gipasalamatan ninyo guys sa way puas niyo pagsilit sa akong mga video guys o ako muingon guys nga utang jug nako ninyo ang tanan. Sa akong pagpanungko guys, medyo gasuot-suot na ko ani sa mga kabayanan kay nag-shortcut naman kin ani guys. Nakita na ko ni mga paliya guys. Arang nindot ta tan-awon sa mga paliya. Mo na giingon nga snake ang palaya. Naidaghan ani guys akong gilabyan. Lami unta mo magkuha ani guys o galing kay gadali pud ko. Pwede man pud ko ani mga adyo pero gadali ko ani guys kay udto na ra ba. Basta moabot na ang mga midwife ani o nurse mao na nga padayon ko gyapon guys sa pagpanungko sa mga kabataan. Diri ko dapit sa may baybay ani guys. Doon na puy patula oh. Hadlok laman aning suot-suot guys og dunay mga iro kay Ngayon dapita guys ang sungkuonon ng mga bata. Son, good morning. Nasa Biana? Sa iyo sila no? Yang papa may gida. Okay. Eskwela man si Vanessa. Si Mabel tapos ila kaya ato loan. Kini lagi na mga loan. Loan braids. Diha ang tato sa una, diya gidisiplina naman mini bird kay kana laging kalison na ram guna nato. Oh, kay kanigong loan bisyon magkuno na. Ay mong kwarta nga makita. Di na ko puli igot. Mao lagi di ta kakaon og unsay buot tatong kanon ba. Sulti nila kay mga Ila man Di ang uban pud miingon basta na ay loan kugihan. maupod. Pero guay loan magapudyo. Pero si Ana dai mga nurse. wa pa man unja pa tong alas 9 sila tela. So, Ayuwas ayan oy. mao lagi. Nasalamat hinuon. Dili man tanan ron bukan bakunahan guys kung kasagaran gyud nga ako ang sungkuon. Mao na mahino na dito sa amo ang barangay hall. Mao na nga og labong pug dili pud sungkuon wa pud ni adtos barangay hall. Mao gyud sakit pud sa mga tao pud ani guys. Kasagaran sungkuon wa di tuan na gauna. Pero way sungko wa poy ni adto.
Wala namang purok guys. Sagbot na kaayo kay ting uwan naman, wa maatiman galing. Happy birthday, Sek! Belated happy birthday! Dinhi nga tapok guys, nakita na ko ako ang sekretary. Ni great kunyag happy birthday guys, kay birthday man niya kagahapon. Wa mi magkita. Karon pa ko nakalugar o great o happy birthday niya guys. Nining time guys, wapag jud mo abot ang mo ang mga midwife, kasagaran ani mga nanay man. Pero nagpasalamat jud ko sa mga ginikanan guys nga ni tubag sa amo ang mga sungko na mo mga BHW. Nalipay ko guys o ako moingon bye bye.